Unsa ang ASP.NET Core Razor Pages? Ang ASP.NET Core usa ka technology framework para sa pagbuhat og mga web applications ug web APIs. Open source kini nga gibuhat sa Microsoft. Cross-platform kini kung diin pwede nimo dagan sa lahi-lahi nga mga environments sama sa Windows, macOS, Linux ug Docker. Sa karon, ang pinaka-latest version ani ana sa version 6.0. Ang Razor Pages usa ka parte sa ASP.NET Core nga nakasentro sa page-based server-side rendering. Mas masabtan pa nato ni sa mosunod nato nga mga lessons. Busa o manilang ko ninyo og magpadayon kita sa pagtuon dinhi lang sa Code Eskwela.